Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Si Jesus miingon sa Ebanghelyo, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Mga igsuon, kanang pagtudlo or teaching, dili lang nang muistorya ta, mo instruct ta sa pulong. Kundili, kung unsay makita sa mga tao nato, ilabi na atong batasan, atong binuhatan, without words, nagtudlo sabta nila ana kung kinsa ta. Subo lang pamalandungon nga daghan nato kusog kaayo ani mo justify, tabunan ang sayop, himuong sakto. Examples, kanang cheating, i-justify sa estudyante, "Total gahimo naman ming tanan ana, okay ra na." Kanang sigarilyo, ang kaistorya, mga bata rabag batanon nakadungog, abi nilag sakto, muingon, "Pawala ni sa luod, pawala ni sa stress." Ikatulo, kanang magdulag mobile games nga na-addict na kaayo, muingon, "May na lang ni kaysa naglaag-laag ko gabi dayon nagdrugs." Ikaupat, nakapangabit ko, nakapangita kog lain kay mingaw man gud diri sa Saudi. Kusog ta mo justify, mga igsuon. Nga unta kini atong buhaton. Kung kita mutudlo, mutudlo ta sa unsay maayo, sa pulong, sa atong binuhatan, ipakita nato ang unsay sakto. Pero kung ang atong binuhatan dili pa maayo kay naa pa ta sa proseso sa pagpaningkamot nga mahimong maayo, unta itudlo nato sa uban nga dili gyud siya maayo, dili nato ipaawat, dili nato i-justify. Kay nganuman, basin magtuo ang uban, ilabi na ang mga inosenteng bata ug batanon, nga sakto to ug ila tong awaton. Okay? God bless you.